pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah! Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno. Hilom nga nakikita si Rahim siya magkauban sa usa ka konduyurin. Usa sa labing unang isunod sa ilang misyon, maong usa ka mall sa norting bahin sa syudad. Ginitali og mayo ni Rahim ang mga importanteng buluhaton kung ipahigayon na nila ang usa ka mangilngig nga mahitabo kung mahinayon ang maong plano. Dili masipang bomba ang ilang gamiton kung dili ang chemical weapon nga ipaagi sa centralized aircon sa maong mall. Gipangayo ni Rahim ang mga sketch plan sa mga mall o giapil ang Davao International Airport. Samtang si Yusuf, may wahisabti siyang gibati. Gibati siyang kalagot. Og sukan niya ito nahasol og dili na sa mahimutang. Maong nakigsulti siya sa iyang maguwang. Og gitugutan usab siya ni Rahim. Mutulo na kaadlaw og nahibong si Mary nga wa na niya makita si Yusuf. Busa iya kining gitawgan. Igsuon niya ang lahi nga sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Si Mary o Yusuf. Davao! Kanus alang? Atong may agi pag yung adlaw. Huwag ka man lang magpahibaw kung naasa ka? Sorry. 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 Sorry, Sab. Kuha ko kaparanghid ni mo kay kuan. Kining... Waday ko kasulti ni mo nga upauli kong Davao kay... Bye, Yusuf. Kadiyot kayo. Bye, Yusuf. Ayaw na, please. Anong ingon man ni Anto ang ako reaksyon? Iyak ng tawag. Mura sa suko. Gusto ka ako. Nasuko siya. Huwag ka man lang magpahibaw ko na. Huwag ka man lang magpahibaw ko na.
Saman, uy. Bisabot naman noon eh. Tawagan ako siya. Ako yung matawag. Subscriber cannot be reached. Please try again later. Gi-off niya tuyo. Uy, naku, nakamatmon sa akong reaksyon. Kamakauwaw. Unsa kay nauna-una niya. Kauwaw una-una, unoy. Di na ako i-on ang cellphone. Off na yun ni Permi. Ugma, magpalit ko laing simpak. Kalain. Sorry, Lord Jesus. Mary? Ma, Taon-taon na ba akong nagtanaw ni mo? Nagsulti ka. Ngaway tingog-tingog na may kawas. waman. Wa man. Mihangad ka pa gani sa taas o niya maugya po. Nagsulti ka ngaway tingog-tingog. Matog na ko, Malordes. Unsa ba na kay problema, anak? Ma. Good night, Malordes. Matog na ko, ma. Lord Jesus. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Please, Lord. I-offer na ko ni mo ni Mama Mary kining Mystery of Light sa Rosary. Nahibaw ka, Lord. Huwag yun to sa ako una-una. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day Di na gid siya makontak. Ituyo gid tingali na nga ma-off ang iyang cellphone. Dili siya mahimo nga landline ko matawag. Gabi na. Basta makasama ko. Tiksan ko lang ka. Ipalayo na magani ko. Di na lagi kong kontak niya. Kuya? Kumusta ka na diha? Okay ra ko diri, kuya. Kumusta ang imong mga igagaw ug iyan diha? Maayo man silang tanan. Nalipay sila madugay ko diri. Good. Good. Kuya, kita naman lang duha. Mananghid ta ko nimo. Unsa ka na, Yusuf? Karon lang sunod ako ni mahuna-huna. Unsa lagi ka na? Mubakasyon ko sa California. Dito sa usa nimong kaigsuon. Muadto ka sa California? Mangutan ako sa imo ha. Ngano man nga nagsunod-sunod man kini nga imo pagpananghid. Primero, diha lang sa Davao. But now, muadto ka sab sa California. Di nakaganahan dinhi sa Pilipinas. Ambot, basta mo ato ko. Musugot ka? Okay ra ko. Wa ako problema basta malipay ka. Okay. Salamat, kuya. Bye. Bye. Gusto ka niya akong buhaton.
Mularga ko sa Amerika. Mularga ko sa Manila. Aron hikayo ng mga papilis nga hikayo nun. Aron makalarga dahin ko sa Amerika. Ug magidayon, mularga ko sa Manila. Ngano ka nga kalit-kalit man ang mga desisyon ni Yusuf? Well, dako na nga ako nga manghod. Ug makaayo sa baron dili na lisod sa gayon nga kinahanglan na siya namo. Tungod kay dako uy kaserbisyo si Yusuf sa kalihukan pag-usab sa kalibutan. Oh, may mitoktok sa sahog sa akong nga kwarto. Naana day sila. Naabot na sila og dinhi agi sa underground. Assalamualaikum. Nakaagi na gyud kamo sa sekreto nga gianan sa underground sa bay. Sahid Ramod. Kinsa makaingon na sekreto agianan sa ilawom sa kukwarto? Ha? Sahid? Ramod? Come. Ako ra usa dinhi. Tuwa sa Davao si Yusuf. So, makalugar kita og asimbol sa chemical dinhi sa bahay. Ipaw ng sugasala, sir. Pero imong sa trigger nga gawas si Rahim silang bahay gani ha. May marig na yun, magsuhod o wala sa bugawas. Wasa tayo nakita nga may lang tao nga misuhod silang bahay, Flas. Wasap, sir. Upatak adlaw kung may nakita nga may laing tao nga misuhod silang ipuyan. Wasap ko pati kita ni Yusuf. Tuwa si Yusuf sa Davao. Batod pa sa manggod akong madre. Mapay pag-abot sa relibo. Mabalik tas kampo. Ikaw pa ulit, sir? Pato ko magpalabay sa gabi sa kampo, Flas. Ikaw, draft ka sa inyo. Salamat, sir. Kung mugawas mo, atong gihapon agi sa kwarto. Ayokon lang ninyo sa pagtabon ang guaanan sa gawa sa paril. Ani nga bahay nga naasloyo. Alright, Jamod, Sahid, sugdan na nato ga simbol. Kay mag-program pa kita kung mahumanan nato ga simbol. Good morning. Good morning, ma. Oh, nagpiyong pang imong mga mata. Kaligo na dito. Alas 6 na sa buntag. Maligo na ko, ma. Naudtuhan og mata.
Mura magdunay problema ning anaka. Unsa kay problema? Oh, miinom naman kag tubig. Manakagkaon, busog ka na. Dili na ko, ma. Hinuktok na sab. Doon na kayo'y problema da, anak. Mahimo bang mahibaw ko gonsa na? Mary? Doon na kayo'y problema. Sultihi ko. Wa man. Wa ko'y problema. Excuse me, ma. Mauna ko nimo. Naalagi yun. Maila kaayo. Dili lang yun mo tugan. Di na gid siya makontak. Off gyapon niya ang cellphone. Nabasa ka niya akong text message. Di na ako kontak. Ito na. Maligo na ako. Di na siya gusto makiksultin ako. Maayo na sama. Maayo na kyot. Makaabot pa ko sa alas 11 yung flight. Pliti, bay. Makalukan pa ko ticket. Magdaling ko. Oh, mag-auno na kita. Relax o kadiyot. Then, mag-ampo ni Ala. Magpasalamat kita ni Allah. Okay, relax sudah tak kadiot. After relax, mag-ampo kita ni Allah. La ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. So Allah saved them from the evil of the day and give them nadratan, a light of beauty and joy. And their recompense shall be paradise and silken garments, because they were patient. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Careful, careful. Please, ang soldador Jamot magsukon. Oh, dagan mo sa kurong, dagan! Atap mo! Atap mo!
Kinsa na? Kinsa na? Isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y Kinsa ang nalugtong. May mahitabo ka niya itong higayuna. Unsa man ay nagpaluyo sa gibati na ni Mary o Yusuf. Iksoon, dapitong gihapon ka muna mo sa pagsunod sa mga sumpay ning lahit nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Senson. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. mundong